Arestado ang usa ka tricycle driver humad gisulayan matud pa niini og lugos ang usa ka 11 anyos niini nga babaeng pasahero sa General Santos City. Nakaalerto si Efren Mamak. Uy, yagi ano man, ha? Ha? Unsa nimo? Si ate! Unsa nimo? Pagmangko na kuya. Ayaw lang. Wala man yang sabi kusog na kumsumbago na. Wala kapugong sa kasuko ang kabanay sa 11 anyos nga batang babae nga pasahero ni ining 34 anyos nga tricycle driver human kini na corner sa mga concerned citizen samtang nagmaneho sa iyang tricycle sa kasagutang bahin sa Purok Mudia Extension Barangay Labangal, General Santos City mag-alas 6 sa gabi niadtong Sabado. Nagkadugo ang bahin sa wala nga mata sa maong tricycle driver human gitabangan kini og sumbag sa mga residente. Nasayran nga ang maong tricycle driver misulay kuno og lugos sa maong pasahero human niini gipanghatod ang laing tulo ka mga pasahero nga estudyante banda alas 5 sa hapon sa susamang adlaw. Gidala kuno niini ang bata sa kasagutang bahin sa maong lugar aron lugoson. Anong isumbag man nimo sa tiyan niya? Kagawad! Matod sa kapulisan, base sa saysay sa biktima, gisumbag kuno siya pag-ayo sa sospek. Mayo na lang kay nakasibat ang biktima. Kwento pa ng biktima natin, si minor, no? Sinabunan na yung buhanga niya, and then sinuntok na siya sa sikmura, sinuntok na din siya sa muka. Buti na lang at nakapumigla siya, nakatakbo siya, nakahingi siya ng tulong dito sa ating mga concerned citizen. Then pagbalik na nila sa area, inabutan ng concerned citizen yung ating suspect at doon na siya inapprehend. Aminado ang sospek nga misulay kini og lugos. Apan wala kini niya gidayon sanglit na hunahunaan kuno niya ang iyang mismong anak. Wala man ako sir nga po sa sir dayon po nga ako ang kay naluoy ko po kay na ginaisip ko man ang akong anak po sir sining ko gang iatod na lang ka sa inyo ha kay naluoy na mao kadto mo to nga silingan sa kuha kuya hindi na lang ko hindi na lang ko magsakay magbaktas na lang ko mo to sir nga naglakaw mo pud siya po. Ana-ana sa ginikanan ni ini ang biktima, ginakuhaan pa kini og pahayag. Samtang tulo ka kaso ang posibleng atubangon sa sospek. Ngayon na ongoing ang ating inquest proceeding, no, sa Fiscal's Office, and magpa-file tayo ng complaint in relation that sa RA 7610, yung act of lascivious business, physical assault, tsaka emotional violence. Igo na lang sa pagpangayo og pasaylo ang nahimo sa sospek ngadto sa kabanay sa biktima. Mga ayo ko silang pasaylo naunta kay naluoy man ko sa ila wala ko manggiun sa dayon ang akong plano sa iya hakod ko anak ko na ginabuhi tapos na po na mama po na ko nga ginabuhi. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.